Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Kung bago ka pa sa akin channel guys, don't forget to subscribe me. Hello Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga Bisaya diha, sa mga OFW. Hello, please support me. Huwag kayong mag-skip ang aking ads. Karon guys, maghimo ko og kamatis nang sausawan ako. Akong kaulo ng kamatis, nagbuhat ko ng kamatis. Kaya nagkaon po ko. Akong gilimpyuhan. Ikuha na ko og liso. Lamit man siya, kilaw-kilawon. Limpyuhan ako siya guys. Kalit pa ng mga Bisaya, mga pobre man ta. Hello, hello, hello. Sa mga FW diha. Kay Maki, DJ Maki Helmut. Diya sa Germany akong supporters. Mga na po ko ani, mukhaon na po ko ani, mga na po ta. Kay kamatis. Nagpalit ko kamatis kung sigingan na tindahan, Unya na po ng uban. Ako din siya butang nagpatis. Sili na. Paka-paka na. Akong gilimpyuhan, gitanggalan ko siya liso. Para lamit siya dito kaon nun. Diba? Limpyo na. Limpyuhan. Ano ba yung tubig ano eh? Ano sa gabi? Kabati ko sa manok guys. Tuktugaok. Buntag naman good. Siya timplahan pagkain siya na to og patis patis na katapat ano day patis tapos butang na din siya og sili yung pila man yung sili eh. Diyan ang uban ka. Kuhan ko og suka. Namang ko'y buwad. Pagkala ko ng suka dire kaysa ka sa buwad. Silver Swan. Ano nito sa para sa sili, para sa buwad, kamatis, kurawon, kinamotor rin ako, kaya hindi pa akong kamot. Ako rin pa yung mukha ko na niya.
Wala ning. Paghit man na ning. Kasi nangag. Kasi nangag. Kasi. Palit ko akong silingan diya sa nangag. Daghan ni. May tayo. Bakoy buwad. Ang gipakyo ang buwad. Buwad o nabuwad. Luto na niya siya guys. Luto na siya. Tag 5 piso ang isa. Pagbutang dire. Buwad o luto na siya nga buwad. Pagbutang dire. Pork chop. Sabaw. Guys, kamatis na may patis. Tapos, ini buwad na ay suka. Pakita ko sa inyo guys. Parang kamatis, napoy buwad, do kabuok, napoy pork chop, napoy sinangag, kana o. Diba, really to tight na. Naano pa din yun, para sa dalos pero. Okay, papakpak na mga bayot, lapang na. Kaon na ta, sugod. Kaon na punta mga bayot. Unang subo sa inyo, tanan mga Bisaya. Ang buwad. Tantag sa mga pobre o buwad din tayo. Kamatis. Pork chop. Nga na punta, pakapaka na punta. Nga ngumuming. Buwad.
ulo. Mm. May kayong buwad bayot. Pagprito mo nagbuwad, ngaon mo, lami kayo. Sudan sa pobre, pero lami kayo. Mm. Ulo, oh. Bilim. Bakit?
Lord sa bless sa pagkain, Lord. For your life, Pinoy tayo. Lami kayo makaon bayot. Nahulot na kong kamatis. O duha ka tuyo. Buwad na tuyo. Murag budloy. Nahulot ako duha ka buok. Babang! Sino kay akong kanon. Grabe naguto ang bayot. Daghang kayong salamat sa pagtanaw, ako mga friends diha, mga viewers, supporters, mga Bisaya, tanan Bisaya sa buong mundo, sa Luzon, Visayas, Mindanao, mga OFW. Thank you so much. I love you all. Abangan pa aking next vlogs. Thank you. Bye.